Panday gipasangin lang miunay og kawat sa gitrabahoan nini na sikop og gitanggong karon sa Talisay City Police Station. Ang report ni Fimarid Dumabok. Gipasakaan og kasong theft kining usa ka panday nga gipasangin lang miunay og pagpangawat sa iyang gitrabaho ang cellular shop. Nakuhaan sa CCTV ang gihimo ni Jeffrey Estrera, 30 anyos. Gingon nga mitago siya sa kisame og giwat lang nga makauli ang mga kawani. Una gihimo ang pagpangawat. Tulo ka cellphone nga mukhang tinadog 12,000 pesos ang nakuha. Pag-inventory nila sa ilang kuan, ma'am. Pag-inventory mo to, nagitanaw na rin nila to, inspire nila to ilang CCTV. Oo, CCTV. Nabantayan nila ang katong suspect, ilahada yung gihold, nya ilang gipahibaw kung anong gihold siya. Nya ni-admit naman po daw dito nila ang katong suspect nga siya ginagkuha. Mato nila bitad nga gi-citizen arrest sa tag-iya sa tindahan ng suspitsado, human kini miangkon. Nauli ang duha sa tulo ka cellphone nga gikawat human madumdumi sa mga pulis ang gibalagyaan niini. Gisubay usab sa kapulisan kung siya ba ang nangkabiktima sa ubang mga establishmento nga iyang gitrabahoan isip panday. Niangkon ra po siya ug nitudlo siya kung diin niya gibaligya. Ang kuan na mao to na recover na mo do ka cellphone. Ido na pa mo nangawalaan pod nga unana pod ang sistema niya. Mao na amo pong ipang kwanto sila, among ipa-view sa katong mga biktima kung siya bagihapon ang niko asira. Oba ni Jun Sulon, ako si Fimarid Dumabok. Balitang Bisdak.